trabaho siya truck suspension shop. Sa ilang shop, dagan kay silag mga screw, mga washer, nga lain-lain ang sukod. Kada December daw, mag-inventory sila. Nga ang pamaagi sa ilahang pag-inventory kay ilang ipon, tagsa-tagsa. Sahay moabot paglibo. Kapoy kayo nga trabaho. Usually, mahuman nila in 2 days. Ni-suggest yung amigo, unsa ka kung sa kada screw, sa kani nga sukod nga screw, timbangon na niya ang napo ka screw. So, na nakay weight sa napo ka screw. So, ato ignon nga, naay 150 ka box screw diha. Ang total weight sa 150, i-divide sa weight sa napo ka screw. Humani mong divide sa total weight sa katong weight sa napo lang ka screw, diha ka makakuha kung pila ka box screw, tanan. Ang katong 2 days na trabaho, nabuhat na nila sa ka oras. Check the mic and make sure it sound right, boys.